Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlok ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal. Naa siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya. Ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saad niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan. Ang pahulay ug ang mga saad, naa sa balaang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nga gisaad mo.